Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Dalipay kayo ang magtiayon, labi na si Vic sa luwas ng pagpanganak ni Wilma. Ingon man, usa na gyud kahimpit nga mahan si Vic ni Gayuna. O si Wilma usab hangtod ng ilang sinaligan sa bahay nga si Aling. James Lindon ang ilang gisabutan nga ipangan sa maong bata sa una nilang anak. Naisgutan ni Wilma ang igsuon ni Victor tungod kay wa naman muhisgot si Vic bahin kang ate niya. Vic, love, kumusta na si ate ni mo? Huwag ka na makisut bahay niya, love. Nagbabadlong akong magawang. Ha? Ano? Ambot ugod sa katinuod. Nakigrelasyon ko nung kiniog sa kabatanon. Bibaw siyang bana. Kauwa ulit si Ate Aida. Unsa? Og din ka mahibaw, ana, ha? Marumag di ko makatuo, ana, uy. Nagkita mi sa among silingan dito sa airport. Hinungdang nang umusta ko ni ate kay tao-tao na lagi bingwa magkita. Inguman ang ako mga pagumangkon. Ug maulay insulting nga. Dugay nang wa si ate ug ang mga bata dito sa akong bahay. Mao ba? Hain man di ko, no? Maulagi ko no. May kuyog ko sa batanong boyfriend niya. Ug wa na balik dito sa bahay. Susihon ko bitaw ni. Sa di ko kumbiya sa laing nasod. Kalain ni ate og tinuod man. Pero, marag dilisap ko makatuo, Vic, uy. Basin bayag tumo-tumo lang na. Maulaging susihon ko na ako. Gidaang mga bata? Ang butas at kahat. Kuwang ko sa pagtuon ni anak, Vic. May bawang kroon niya kung nung sa katinuod. Mismo si Kuya Regino, ang iyang bana, mo'y pagkitaan ako. Day, naluto na ang linat ang baka. Magsukad na ko. Ay, dadun ko lang din is kwarto ninyong pagkaon. ay, nagpadidi man di ay kaoy. O nang, nayo. Pero buyag ko sukay matutoy. Maugyod ko no na, day. Kay lalaki man. O pero buyag sa binuon. Daghan ka magatas. Bitaw. O gusto ko sab nga ang ako yung gatas ang maandan sa akong anak. Husto gyud ka, day. Kay himso gayod ang bata ni Ana. Kung ang gatas sa inahan maitutyon. Naitutyon. Nayo, hala! Hala, puro buyag na undan na. Buyag nang uy. Uy, unya, day. Dad-o na ako din yung pagkaon ni mo. Kay si Sir Beck, milakaw man to. Nananghito na ako nang. Maadto siya sa ilang opisina, day. Dili pa. Taod-taod pa na siya mo duty. Unya na human sa bunyag ni Lindon. Nagsabot naman mi. Ay, asa ba da ito siya? Nga wala ra ba tumukaon? Giagda ko baya siya nga mukaon na lang. Nibalibad man, kay unya ra ko no ibalik niya. Di ay ba? Uwa pa masab ko gutuman nang. Huwatan ko na lang siya. Oy, unyag madugay si Sir Beck. Ikaw ba nang aling? Makalibog ka. Kay nga no man, day. Magdudong Vic ka. Usahay. Unya, usahay sab magsir. Ay, Klaro ako no na ng aling bi. Aron di sab may magalibog ni mo. Dudong na lang, uy, kay inday man sa nang imong sampit na ako. ala no. Way kaso ni mo, day. Kay suka ni adto, inday magayod ka para nako. Og sila sab si Mampile sa buhi pa. Inday man kayod. Og si Rumi pod kay Dawil mamangyog ka, di ba? Mao lagi nga dudong na lang sa bang sangpit kang Victor. Mas maayo nga sir lang day oy kay angayan kaayo siya. Labi na gayud og mag-uniforme. Ay kaangayan gayud inday. Angayan kaayong siron. Dahala si
Sige, bahala ka na. Ay, unya lagi dahay, muhuwat ka na lang ni Sir Beck. Makigdungan ka niya og kaon. Unang, paabuton ko na lang siya. Mabalik naman to dayon. Asa man to siya, day? Sa ilang bahay, magsusi siya bahin kang Ate Aida. Maulay ati man na si Papa nang nakatubar na ba to siya sa iyang maintenance? Ay, susiho na ko, Inday. Hay, limtanon ra ba na si Sir? Pakanaw na nang ha. Una pa tumara siyang tambal. Oo, day. Ari una na ako. Isa na palihog ang pultahan nang. Oo, day. Unsa ka katinod ang gisulti ni Fig. Bahin kang Ate Aida. Di ko makatuo. Mahibawan ko ra ang tanan. Kunian na siya. Padlak ang bahay. Saan kayo pasabot ini? Yun na, tarang ko ang mulo yun. Anong naingo mali ini? Saan kayo buti pasabot ini? Ughain siya dahil na. Nganuwa ko na sulti bahin ini pagpadlak sa mong bahay. Ay, dong Victor? Oh, Ay, ikaw gid lagi. Tita Siding, mayong uto. Ay, maayong uto sa Victor. Karon ka na makadoa pagbalik din, he? Anugon ka ayong iyong karaang bahay dong? O saan hitabo tita? Nahibuong bitaw ko anong naingon man ini? Ay, ipasabot mo nga, uwa kay kalibutan sa gibuhat ni Aida? Uwa, tita. Mga tulo ka pinkabuan na nga uwa ko magkadoon ini. Ay, daan pa ko nga wa gyud ay kay kalibutan sa pagpapadlong niya. Kuan, nagkita mi si Andor dito sa airport, tita. O giingnan ko niya nga si Ate Aida ko, no? May kuyog sa batanon niyang boyfriend. Tinuod ba? Ay, dong Victor. Ewa ko makasabot niya. Nadapag ayos batanon nga gikarelasyon niya. Og adik ko no tong tawhana. Natintal si Aida. Tinuod yun ay. Ang mga bata, tita. Ay tuas ilang amahan. Miani man ang iyang bana og hapit magbuno tungod sa maong hitabo. Ug wa sa pakupil ang maguwang mo. Misukol gyud. Nuwad-an sa kauwaw. Mo to nga gikuha ni Regino ang mga bata. Iya ra masabtong biabiyaan mga anak niya dinhi oy. Natintal gyud siya. Tinuod yun ay. Nagpagkauwaw lang yun yung mangguwang, ha? O niya, tita, anong gipadlak man yung among bahay? Ay ang bangko naman kuno'y tag-iya anak dong. Pila ka tuig na kuno nang giprenda ang inyong bahay og yuta oy. Ug wa gyud kuno bayri ni Aida. Unsa? Mao ka na. Susihan na dito sa bangko dong. Basin pag maatimana nimo. Basta kay akong nahibaw-an nga dugay na nang naprinda inyong bahay og yuta. Huwag kay uwaw, ate. Sa bahis ka pagkaigsukan. Huwag kasing-kasing ang pagkainahan o pagkaasawa. Kasilagan ko ikaw, ate. Ay, dong Victor. Susihan na dito sa bangko dong. Basin pag mapasabot nimong taga-bangko nga igsuon ka. Pursuso gyud nga igsuon. Ug na may katungod kang mo reklamo aron dili mabirada ang inyong bahay og yuta. Kay ano kun oy? Wa gibot ning imong maguwang oy. Napakabuang sa batan-ong laki. Ay, pasaylo alang yung taon dong nga nakasulti ko ini dong ha. Naluoy yung taon ko sa mga anak oy. Kag may para ba? Ug gibaliwa lang inyong bahay og yuta. Kunyari ko magsusisbag ko. Unahan ko ako mga pagbangkon ko na tuwa bagid kang Kuya Rehino. Sila gamahan. O kaghapon ang nagibuyaan siya magigikanan ni Kuya. Susihon ko gud ang bahin sa kong mga pagmamangkon. Buong yapong bayan. Naibatan nun. Manguntan ako. Dong! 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 Ay, sir. Nga na, sir? Ilan man yung bahay ni Kuya Regino, no? Sa akong tiyo. Ang ano di, sir, kinsa ka? Iya kong bayaw. Ako igsuon ng iyang asawa. Hain siya. Si tiyo? Oh.
wa naman din ni sir, nilarga na sila. Kinsang sila? Si Tiyo ug mga anak niya, nga igagaw na ko ba? Nilarga na sila, nagbuwag man sila ni Tia Aida. Haay sila paingon dong? Mindanao man ko no, kay taga Mindanao mo yung bagong asawa. Aha, mao ba? Asawa? Kisay laing kauban mo din ni Randong. Imong lula? Hain man ang inhani kuya. At tos karbon sir, naninda. Sige dong, mora na tuyo ko. Kisay nga mo sir? Salamat ya dong ha. Ah. Wala kinahanglan nga pangitaon pa ang way-uwaw kong iksuan. Mo din nga magsige nagpangay kwarta. Nagbinuang di ay. Love? Love, dugay lagi kang nabalik. Vic? Ngano? Unsay balita si mong lakaw, ha? Unsay? Ay lang po tanawil. Ngano? Gikan karon. Wala ko iksuon. Ngano man? Salbahis ng salbahis mo guanga. Vic? Tinuod ang tanan kong hibawan. Ug isipon ko siyang patay na. Unsa? Vic, nakalang sa kasuko tungod si mong hibawan. Pero igsuon mo kihapon siya. Wa na ko igsuon gikan karon Will. Wan-a. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!